Mikabat na sa 50 milyones ang danyos nga gihatod sa African Swine Fever sa probinsya sa North Cotabato. Kini ang mahimong pahayag ni OPEBET spokesperson Engineer Eliseo Mangliwan. 4,765 na kababoy ang gitepopulate 8 na ka munisipyo og 43 ka barangay ang apektado sa virus og 368 ang gidaghanon sa hog raisers na naghuwat karon og hinabang. Giandam na sa probinsyal nga gobyerno ang pagdokumento isip pagsiguro nga makadawat ang mga hog raisers og ayuda gikan sa national government. Ang naguna sa listahan sa mga apektado mao ang lungsod sa Makilala nga dunay 12 ka barangay og mukabat 29,700,000 ang kantidad sa baboy nga napuo o gipanglubong. Nagbahad si Mangliwan nga kasamtangang naglihok ang ilang buhatan sa pagpag-aproba sa ordinansa sa paghatag og penalidad sa mga musupak sa regulasyon nga gipatuman kalabot sa pagpukna sa ASF. Gikan diri sa Kitapawan City alang sa Newsline Philippines, Esther Roque. Stay safe.